Wala ni bati og kahadlok ang usa ka Davoenyo human nga nagbato na og local transmission sa COVID-19 Omicron subvariant BA.2.12.1 sa Pilipinas. Sa interview sa DXDCRMN Davao kang Daisy Cuervo taga Barangay 24-C Davao City, gibutyag niini nga siya og ang iyang pamilya bakunado na bato COVID-19 diin ang iyang anak balik na usab sa face-to-face classes. Matod ni Daisy nga importante nga magpabakuna labi na kadtong mga persons with comorbidities kung adunay balatian aron malikayan ang risgo hatod sa COVID-19. Dili na ko mahadlok kay vaccinated na. Sa oras po sir, sa wala po ko nag-vaccine, wala man po ko nahadlok. Ana sir, siguro sa mga naisakit lang gid siguro na dapat ang mag-amping sir. Sa report sa Department of Health kung DOH, ang tulo ka kaso sa sub-variant na detect sa Western Visayas region. Usa niini fully vaccinated nga returning overseas Filipino gikan sa United States. Samtang ang duha mga local cases nga na-detect sa Iloilo City. Usa ang fully vaccinated samtang ang usa ginakumpirma pa. Sa pagkakaroon aduna na 17 ka mga total cases sa BA.2.12.1 sa nasod. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arman.